ingon ni Kim GS, naka-mention po siya na nako na yun namatay na bata dito pag 2017. Mas maayo kung na-epekto. Bisag 50% lang, 50% nga naagi mo, mahadlok sila na dili na maagi niya. Pero para na ako positive, kaya para dili na traffic. May buntag, may udto, may hapon, may gabi sa tanang nananaw sa episode 8 sa Bispa! So, bay natin bagong topic, bay init pag init kinanglanon jud nato ni ikuan bay, kinanglanon jud nato siya i-topic ba kay pag today sa gubay, kung sawa na kay bawo sa itong mga audience si KMG is or si Jessica Soho kapuso mo si pangalan niya nag-post yung video bay Si Di Umano. si Di Umano si Di Miss Di Umano Miss Di Umano. nag-post siya bay og video sa kuan sa SRP tunnel bay kanang na ako na feel katong nag-post but si pangalan natong babae sana ako na siya na feel nanay ni Agbay niya or something na ako na yung anak sa SRP kibaw ta kita bay taga South bita ikaw South mga giay gid mga SRP tunnel. Oh, so at least kailangan ko makabaw si input ba kay kamo motorista beta. So nabagay mo mapil kay halos taga-adlaw mo biyahe dito. So karon bay na ko ipakita ninyo bay na ma-clip sa Google Maps which is akong i-play sa screen samtang gatanaw ko diri sa monitor. If makita ninyo bay tanawan ninyo bay. If makita ninyo bay sa Google Maps. Sa Google Maps bay zoom niya bay. Naay kuan bay like kanang tanawa bay dai kuan bay nay something kuan bay. Nay something. Wow! So bay, makita ninyo bay nay babae bay na nagupo bay. Naigapuan na ni. Nakakuha na ni kay official Google Maps ni siya nakuha. Sa Google Maps kay kung i-search niyo karon sa Google Maps karon na pa ginato. Amo ikuha sa screen. Kasi makita na apparently na babae na naghupo, na nagkub sa kilid. Babae to, bro? I don't know, babae or lucky pero para na ko muro si babae kita sa buhi siya talikod siya ba. So ano ang tanan ninyo? So do you think na ba at para ninyo ba tinuod din ng mga report ba na nay espiritu diri sa tunnel or produkto ra ni sa imahinasyon sa kahadlok or gimuhimo lang kanino para lang na makunti masabot atong mga gitawag og spirit kasi term to paranormal experience na kasibo mo ito para lang din sila makimji. So do you think na sa man himuhimo lang nila o do you think na tinuod? Ako Brad, para nako Brad kay di medyo ko kita sa kanang inana no. Mo para nako sige bikog agi dira. Wa jud koy makita. Wa jud okay. Di ko mahadlok pero para nila if makakita sila bahala sila. Sakto man sa. Kami kita. Oh, wala mo. Wala mo madlog. Sakto gid. Titinood yun, sakto gid noon. Kay bala mo inyo ang problema. Di mo kita. Ako hindi ko mangilabot niyo. Bala Agi. Bito. Ikaw ba sa may think na tinuod di ba kay sis ikaw taga-agi mo or imagination ang gid sa mga. Para nako, ni sulti naman gid ko previous episode nga kanang mo tuod jud ko og kanang mga spirits naagi na sila diha pirmi kana siya nga pangitabo kanang normal na pero na-capture lang gina sa camera ba capture lang sa camera kanang panahon na basta active jud kaya na siya nga kuan babae or pero so imong basabot motuo ka tinuod jud ungo jud na sa Google Maps ungo jud na siya sa Google Maps kanang purma sa siya babae kibaw biya ka say purma gid sa babae nakaputi pa ito magbuhok ya say maagi mo ko diya sa SRP makapil sa galo sa man makapil ko usahay nga wala sila. Kaya sa'yo na ko lagi. Brad, meron na nakamugutan na. Mga gina kay Sir Phil. Sa'yo na ako makafeel. Sa'yo na ako lagi. Ikaw nakagi mo kag Sir Phil ba sa una ba like do you think na paminaw nimo na kuan balayan gid og mga ungo gid mi ana tanan nimo or di kuan mo ganabay kanang kasagaran basta mara explanation na kay basta adto kag ngit-ngit. Ang mga tao mo ko na kanang nagini pa. Sige nay murag hadlok ngit-ngit ba something nya. Kabawas ngiti sa mga horror basta ngit-ngit na adyo ng mga ungo. Wala. Let's sige mo. Adto na mga kuan dito. Marasel ka ng let's sige. Kasi ka muna naging ka ng kuan gani nga. Yakta ni magnay nagtanaw ako yawa ni.
Yeah, bitaw no. Lahat sige kung pakita buntag no, sa siguro. Hindi nga sila sayang ato ginosgon. Sa ni rasa na capture ba? Wasa ta kibaw no. Sa. Buntag to. Buntag ba ta? Oh, katong adlaw to. Adlaw to. Katong sa Google Maps. Di pero manay nakakuha sa story ano kay sa KMGs boy wala kay bawang KMGs ani na sa kaning posting sa Wala na apil sa ilang. wala ni napil sa video nila kay ang unang reklamo kay katong matong nag-post na I think na remember ako pangan Princess maguro na nag-viral yung post ba kay mao lagi na inikuan niya so giyang gitag si Kim Ji na nakita guro si Kim Ji is guro ni Ari si Ed Kaluwag atong idol na ako si Ed Kaluwag uy idol gina na ako si Ed Kaluwag yan ni Ari sa si kung naibawan pa Malamig banda dito. og naibawan ba na ko ni Ari si Ed Kaluwag mapa-autograph jud adto jud oy si Sir Balagadlok oy adto na ko oy Bisan ba idol na ako eh. oh idol oy pero na si Kadlawon maro na si kayo di mapakita artista naman di na mapakita so mo to na timingan lang ba pag post ato na episode suski ng mga tao karuso man ni tan-aw sila sa Google Maps gahapon namang siguro to like one day ago sila. Uy, napagkita na namin gibabay kay diri mo na tong na storya na po na okay man na po ilain no nakita na po na post na po sa diri na po sa Google Maps. Posible po siguro kayo na kuan ano gi-edit ra ni sa mga tao no isud si edit ang Google Maps ba no. Di asan graphic design or lisod wala may paagi go. Ano ko i-edit na kay mura para na ko mura siya real time good. Kay Real time na kay go. kanang ilikagi sa sakinan kay nabe kamera biya. So unsay ma-capture niya mao na gid na. Dito. Yeah, Google Maps pod kay kuan man. Kasi kay nagana dito nga. Ay lang yata kanang kuan. Google Maps. Mga anak ano Di nga 60 sa Google Maps ko ano dyan na kung unsay makitaan sa lugar mao na dyan na siya Okay, nya. okay. Na may kuan na murag pwede nimo ma-edit ba? Ma-edit ra na sa kuan mo request ka sa ilang kuan silang website. Pwede ra nimo i-blur ang kuan pero dili nimo ma-manipulate ang kuan ang image. Lisod kay tong edit kay katong marag thermal naman siguro to. Oh, Thermal image naman to nga 360 di ba? Lisod kay to editing ato eh. Oo, ay kung nilain naman color no, lain ng color to. Na napay mga lain-lain nga dots lisod no kay na. Bitaw asa graphic designer dili lisod gito dito dito madali lisod gito. Unless yung imong imong kuan Adobe Photoshop kuan kanang si pangalan ni generative fill. So pamina niyo ba unsa may epekto ani ba nasi sa mga motorista nakabaw naman daghan naman ni ba kay bawa ni like do you think na mahadlok na sila dito na sila ka magdaduha na sila gagi like unsa may ikaw ba sa rider ba magagi magatagadlok okay Adlo ko mauli sa ming. unsa may mastorya nimo ba like pangitabo na ni nanay issue ra karon unsa ba magduduha na kagagi or wala ra Wala man, di mo ko magdugdug agi dito, Fred. hindi ka nagduduha tulo Di ko madlog yun. Ah. Na siya, basakyo na ko. Ako para nako bay. Mas maayo kung naipekto bisag 50% lang gud. 50% nga naagi murag mahadlok sila nga dili na moagi diha. Pero para nako positive kaya para dili na traffic. At least makuha ang mga motorista niya. Bala mahadlok mo diha. Exacto. Ikaw ba? Ditik may makapikto ni sa traffic ba or sa like sa mga riders mo ito ba? Sa mga nagalawon, ditik may makapikto ni siya. Oh, depende lang yun sa tao judugon sila kanang igagi nila ba kanang nauna lang nila gud yata nga ay ko pakita kay para makalaw sir ko ba. Sa ato pa di, wala traffic sa tunnel. Ato na sa babaw. Wala na traffic. Bakit di mga gidri kinay kuan. Mas maayo na yung mapakita taga-adlaw kay para dili na kay traffic. Ditik na ba yung mga spirito? Tuyuon na nila, uy, magpakita ko karong gabiyon na bi. Or something ana or na sila piliyon na tao. Ako, Brad. Na para nako lang ha kay number 1 siguro nga magpakita sila kay murag nag-need sila og kanang tabang ba. Tabang. O kanang pray baron unsa ba na dira. Di mo taangay kanang mahadlok kana nila god kay kung buhi pa na sila, mura na to nga nang kuan ba nga May kabarya. nari sa permi nato kana siya mga mura ra gud nga na kanalitan ikaw nga tabang nako nya sila di mo sila ka reach out god kay buhi ba sila patay na. So mga sila tabang true magpakita sila nato. So, ikaw ba? Do you think ba na gituyo na mapakita sila or do you think na palang na gina like makita lang gina to ako ba united eh? Kana bay kana nga pangitabuha bay kay para nako kuha na siya kanang tao gud na sila sa una. Ang experience na gina sila emotion true emotion sila kanang brag
strong jud kay nilang emotions kanang panahon na ba. Ana sila murag kanang makakuha nila mo gawas gid na kuan ba at murag ma-break nilang barrier sa kanang human o kanang sa ilang lain ng world ba. Ikaw Sita na mo ba? Kuhan gud sila, pakita gud sila kay malagi sakto ring ingon si G nga ganahan sila magpa-kuan og tabang ba. Maayos ang tabang. Mana pero sa pag-ingon ng magtabang ba kay sakto man pud ba kay katong ingon ni Kim GS naka-mention pud siya na nako na jud namatay na bata dito pag 2017 na amo ipakita karon news article sa Cebu Daily News na nakaingon na boy dies after truck run over bali na lata kuno siya sa truck kuno na duda nila mo kuno tong bata kuno na nakakuan og create og kanang yana ba legend na dira sa SRP Batanil tungod na nang iyang pagkamatay niya mo na tong nasugda na yana ba ng mga storya sis dagan bigay mga matay gid ba like mangharus ikabaw mo like kana mag-uwan nya kana ma-blind spot ba kay kana gining mag-uwan no mag-uwan nya kana gining mag-parking ang mga motor unya mo haros tanan patay gyud tanan so dagan na gyud issue dira ba pero para nako bay sakto tong gingon CJ sa last episode dato no na magampo na lang kita no mag before biyahe ampo na lang gyud bay kan bisan wala tay paki nila namatay na di na to kadogo pero ngay bisan tabang gud bisan pakoy mo kay paki pero kita mo gud kada adlaw ta moagi dira so ato gahan na to kanang gamay higayon lang ba nga nang at least safe ta ana gani respect kanang speaking sa pagkampo pero atong halaran ng pagkampo atong mga higala nga na parish dito sa kanang amen amen lead the prayer mo memorize right Bitaw. So, okay pa na, Brad. After the last 2 minutes, Brad, nindot ba? What if, Brad? Duol vision ni mo, Brad. Yung mga isig tabang, ikaw rin yung pangyalag tabang. Mga atag tabang, Brad. Mga mo offer kag tabang niya. Para nako, Brad, kung if sa mokon jud kaniya, kung kanang kuliton jud kaniya, tabangan ako siya. Pero if kanang magpakita lang nako, ang magkutob sa kumatabang kay pamisahan ako siya or i-pray. Okay na nindot na pamisahan. Pero samok, Brad. Samok jud kayo. Ano pakita ka mga nako. Ikaw bay. O ikaw bay, ikaw hilig mo jud kaguro bay. What if bay ana bay kanang magkuan na jud mo balik. Ikaw jud kuan nun ba? ako sa tabang sulbaron kay di man ko niya kuan nun. Di ko niya tantanan ba. So more dili na blackmail or sa. Dili magaro kay kuan man bay personal kuan din. Spiritual o ganang kuan ba? Kanang worldly nga connection. Mas mayo yung sunod ba mag-interview tag mga kuan para maka-get ita ba kay one-sided gyatong pag-comment diri. Kay taka lang nagyawit ba mamay may basin sa daan sa mga paranormal experts sa kay of course dili ba mi paranormal we're just ordinary people. Bitaw. So it kaluwag invite it kaluwag. Kalawag na aircon dra. may malamig banda dito. So daghang kayo salamat sa pagtan-aw sa episode 8. So hopefully na our next episode will be much more fun kay medyo na hadlock mi karon ni moagi na si SRP. So daghang kayo salamat guys and see you on the next episode. Bye-bye.